Anyang aki din. Awan ikas na ka mapan gumatang iti si daan lakay. Pangaasim man da si kanti mapan gumatang. Saan akayat ni baby ti maidiso? Iso si kanti mapan. Isun ti pangrabyan tayo. Anyang ingarot ti mapangkukatangan bakay. Gumatang ka iti may sa kilo a pork. Kan gumatang ka mo iti kagudwa kilo a sibuyas kan bawang. Mangkita kan tumutan iti store no dala ko ni Antimona anateng. Isu ti isagpaw. Ala, iyag mo aro din ti katang kaw. Tinakaw. Tasan pa nasip ngay. Malaam ti wallet ko dyan ti pungan ko. Yag mo ditoy. Pangaasim, ta saan mo man ang akisayan ti kakaisuna nga iduldulin ko. Inutak dahi dyan pangabasto tayo. Paya. Huwag ka day. Dadag mo na ya, Linda. Da nagtarupam, amok ta ugalim karag. Ha? No kasano ka paspas mo nga putot. Isumot ti kapaspas day ta ima mga gala iti baryak iti wallet ko. Ala, paspas! Tapanam ngay, pare karag. Inak man na jitirsinan niyo na isparay. Apaw. Mapan ka kati gumatang, wano mapan mula pa siya rin. Si kaki di mo pare. Inton kan, nada nakangagking ka. Nariga tayo nung makadanong ka ni Linda. Pudno ti bagba ko naktumay. Ay na, mapan mo man ang sirip-siripan ti papaya day jayonis. Anya? Amok da kita gargaraw mo karag. Apaw! Si kaki di mo. Dita ka man lang. Hala, inakaw. Tama nga nag-close niyo nice. Yak makagatang iti si Dain may. Inya laki Dain. Maladitakan! Anyat gatangan manong? Kwa, adeng. Oh, kasla nalipatan niyo matan na anyat gatangan niyo. Kwa. La, nalipatan niyo talagan. Anya nga minay tigatangan niyo ko ba? Amangan kitlimat nung si Daan tigatangan niyo. Ayun. Si Dain kuma, adeng. Ay na, nagpintas mo tanda ito ya, babae. Sakit nakasyos, kan nakasandulaan. Oh, manong, kumit kita ka matlatakan niya kon. Anyat gatangan. Ay, kwa, adeng. Ada ka dila kumapor. Si kakit dimot, nabiit pa'y naglukatak ditoy. Awan pa'y freezer ko, awan pa'y lakok a pork, kas kada frozen. Anya nga rutila kumasidaan, adeng. Dagiti lang manong, canned goods, noodles, kan tuyo. Anya? Atakan ka manong, no gumatang ka. Mala, ilakwan na mga ruditi dua supot ato yaw. O sige, mabit lang manong, bali 120 amin, ta 60 ti maysa. Ha! Pork ti impagatang kukan ka, ngabtuyo tinapan mo ginatang. Ay na, saan ka ngagpili-pili man? Isong arod dala ako na. Aniya? Agsida tayo tulangan iti karniti sa baling aldaw, apo ya. Ijay istor ni Antimona ti kunak apaggatangam. Naggatangam ngamin aya. Nag-close nga roda, iti store ng timuna. Iso na paana ko na iti sa baling nga store. Apay no, nag-close, saan tayo ngagsida? Kasta ka day, iso na paana na nga iti sa balya. Kunak laki din no makasabawak ita. Saan mo't gayam? Ay kat sa bawam na itutuyo ah. Unay, awan tayo pa sa Nga kilutuan ng tituyo. Siya akong ti mga weri, ti anak ta. Mala, sublatam nga ro, ta siya kung ti mapanagluto. Siguro, ada na pa na ni nana mo na idi na minsan nga aldaw, tata. Ha?
Naminsan ngal daw. Saan mo tarimrim mo, har? Ha? Kaya't yu asawan? Saan arimrimwar ni Antimona? Saan ang nagsarsara iti tersena yo? Agsira nga may tilang rabi. Si kaki di mo, tapayaya. Imbaon ko nga men, amapan ko magumatang iti pork da jay akarag, idi na minsan nga aldaw. Ngam ko na nagsara kayo kano? Ay, dyan, nagsira ngay bagbagana. Saan mo na nagsira ni Antimamuna? Ang sa bagay, ang mga nurabi una yan, hindi daw may kumagumatang ni Karag. Saan mo tata? Siguro alas 5 da jay iti malam. Ay, saan? Saan kami pa nagsira? Iti kasi nga oras. Kahit sa dinungar tinapanan nagkatangan ngay. Jakman amo tata. Isu nga imbes akar ni ti baboy kumati si daan mi. Saanan ta nagbalin mo tan atoyo. Salit! Ay naman amok no sa dino tinaggatangan nila kay mo iti tuyo. Ha? Sa dino kumakumare? Sa dino pa'y kumangay. Nilangot yunis, taglaklako iti ado-atuyo, dito'y banda tayo. Anya? Wal mare, among kati, nagapadamanang ko kinibayaw ko iti na minsan. Gaputa ka na yun ngamin amapan gumatang ni bayaw ko iti tuyo nga ures saan met nga imbaon ti kapsat ko. Anyat kahit mo asawan? Ay naapaw! Saan mat ngamin atap numapan gumatang ti papapanan na ijay? Kung kundit lang agumatang, ngam ni Yunis matgaan ti mapanasir-siripan. Anya? Kung mare, amumutan ti panagbadbado da di ayunis. Kurang lang kat makikita ti kararuan. Ay, sumat lang aron at kayat nila kay ko ti mapmapan ijay. Kundi gatang iti tuyo, tagayang, ti papaya ni Yunis ti mapanakit kitaan. Ay, maminsan pa'y da diya karag. Makaraman day jay kunak tumat. Ay. Enton kwan, matiliwan na ka ni bakit mo amapan mo sirsiripin ni Yunis. Masulik lang arod tamatam. Sigakin di mo panay. Saan naman man? Paray, pudno man ti bagbaga. Nagsiksay at talaga na Yunis. Anya? Ure asin wala lakay. Mapresar na, ti kinapintas na dayay. Kamaysa, ubing pa'y siya. Ay nagpintas na talaga paray. Ay, jakamukin ka pare. Basta, napintas kun siksay dayay Yunis. Iso asa anak amang uma mapan gumagatang itilako na to yaw. Kaputasan mo't ang makauma, tikin napintas na. Anya laki day. Nenenene, umawawag ni bagag kwa. Hello? Apay ayan mo? Ay, anak dito yan ti kumparay bagay. Abay aya. Ne, apay ayaw ko ng pailaan kat malaman. Ha? Agawid ka man tayong kagumatang iti sidaan. Anya ka matan? Umunan tumanan nga agapon dagiti manok ngamse ka. Salbagkit de. Ay, aday ka manan ako nakaon. Agngaw-ngaw ka manan. Malang, umaya kaon. Aday ta. 250 day ta karag. Umdas day ta nga igatang mo iti may sa kilo at tilapia. Ha? Tilapia ko na ka. Ang mga nuntin sumangpot ka, natangtukik din ti sangpot mo. Sikakin di man. Malang, inangarunan. Agkita iti tilapia di sindraw. Barang ada makita. Ado ti aglaklako ti tilapia ijay ko naktumat. Sa balin tumanan ti mapan mo gatangan takitaam. Ay, mangibabaon ka lang. Ang nagarupay lang di sa umay. Ala, saan ka na sumana o ta mga numapang orka? Ingkakitim! Sumana o nga. Nakalukat ti tersina nila kay mundong saan nga dyan ti pagkatangak? Nagadong ka nga. Inakita ti tersina ni Yunis.
Ibagaktulatan ka ni bakit ko anak ka sira. Ay, siguro, imbaon na ka ni bakit mo amapan gumatang iti si daen nyo, anya. Ha? Tangapay, anya ko matibibiyang mo abaklasing kaul. Anya? Imbaw na nga raw, kaya niya ko may tangay. Ay, kulang siguro saan kong amot ikanayon nga aramidam. Ha? Ure adu matinakalukat at resena, amabalin mo apaggatangan. Ngam jelat taayan ni Eunice, tigat mo apaggatangan. Anya? Ayos lang kan ka, akanayon atuyo ti si daan nyo kinibakit mo. Basta masirip mo lang ang ti papaya. Dayja Eunice, agpuno ka, wan ko na. Ay si Kaki di mabakla. Tila sa sawom mo. Oho! Amok daytan nga aramid mo. Iso nga oray ka na anak ni bakit mo. Imbes atay adda kumamat sa sabaw na ti pasidang. Ngam saan met at tuyo met ti mapan mo gatangan. Ay, agsaradong ka man. Napaisuan ka kidia itimba ka. Iso akasta ka. Hay, ipulong ka kini bakit mo. Kunamsa, salit ka. Ang tarabitam mo na ito abakla mo. Nagangduto. Ngayon mga oras mo, ading balasang. Si kamat gaya manong, naimbag nga oras mo mat. Ay, agyamanak, ading. Anyat ka ta nga manong? Ay, kwa, ading. Oh, kitkitahan matlantan. Anyat gatangam kunak. Ay, dua supot ato yaw. Dua supot ato yaw, tigatangag, ading. Anya? Kasla ka ano lang, di may kakimatang iti tuyo ah. Ita, kumatang ka manan? Ha? Ay, kwa. Ito kami ti paborito kasi dahil. Tunggal mga anak. Sana mawawan ti tuyaw. Ah, kasta? Mabitlaang. Kasla day bagbagang manong. Ha? Ay, awan, ading. Tikunak. Nagpintas ka, ading. Ada ka di boyfriend mo. Thank you, manong. Nang kinapod no na, awan pa'y boyfriend ko. Gasta ka day. Ano nagkanasain? Ang gayan boyfriend na. Kanayo naman tiyo may kumatang ito tayo. Barang, ma'am. Hala, kitkitaan nakmutlatan manong. Ha? Mabitlaang talaak ti tuyo agad gatangam. Anya ka matan? Tuyo manan? Ne. Apa yang makaungot ka? Di ka kagihaman. Tadaginatang ko asi daan bakit? Anya? Siyak ti agyaman? Ay hindi. Si Mundo. Kito na si ka. Ay na, di ginatang mo tuyo din na minsan nga aldaw. Ado pa'y tinabati. Sa ita, tuyo manan, tinapan mo ginatang? Ay na, guuyong kansan. Kaso no, di ka magsitsida. Isungarot tadala ko da. Anya ka mo din. Imbis nga giyamang ka, umanungit ka ba lang? Ay, may silang at istora na bali na pagkatangan? Ha! Kunam kit napan ka manan gimatang ay titersena day di ayones. Anya? Kunam siguro no saan kung amo niya. Iso akay kayat mo timapmapan ay titersena day di ayones. Gaputa pag-aayat mo lang ang asirsiripan. Maay-ayatan ka una iti panagpadbado na. Ay na, awanan ka iti bain! Ay, Linda. Amom si kakarag. Sipod pa'y kat maniyakol ka talaga. Ay na, duwa ti anak tan. Ngam saan mula tamay katita kinagsisirip mo, salbag ka. Anya? Agasan man, may salaaburan tinapalabas manipod na ganaka. Ngam tuyokit din, tikat katangom nga ipasidakan niya. Imbes at ada kumamot sa baw na. Ayat mula ang makasirip iti saan arumbang asiripan. Ay na, nagmayat ka nga ibarsak iti deraas. Salit!
Bigbiga mga kakatawa ka pare Rodel. Kas ka lamang ininsulto ha. Ken, no iso ti panag ko na mag-ison. Nya, Nagpigsama ti palang sipat ni pagad mo kay Derabia. Nanggag ko nga ro daging kay di balay. Natitiling akpay sila. ha? Ti aramidam pare. Kundi gatang ka iti tuyo. Ayat mula ang masirip day ja ayunis. Apawan niya. Dahil tangiwa mo pare. Aman no makadalon to kidikin ni baga ka narikatay. At damag ka ang panagbutang mo kinibakan mo pare. Ingam kastakit din, di mapan mo aramidan. Ang sirsirip, ang nyalakit din. Ingam husto mo tinanggag ko ako na nibagat mo ka pare. Kana anak na laeng. Imbes atay adda kumamot sa baon nati ipasidam. Ngam tuyukit din. Ha, nakamagmaga. Ay awan mon karag. Hoy, amom sika. Makadadahal ka talaga itel daw. Ha? Tapay? An-anwan ka aya? Ay, epal. Nakita na lang nagkakatawa ka din. Oh. Makakatawag lang mat Tamok nga min asinipat na ka ni bakit mo, idi na minsan nga aldaw. Kaya niya itang. Kalayan tumat nga min atuyo ti ipasidam kan kuana. Nga ore adumot ti mabalin agatangan. Ha? Kasi sirip mo nga min dayta. Di ka lang maikat nga min dayta nga ugalim. Agsisirip man niya. Ew! Hoy! Ew! Di mo mo ti sasawom si kabagla. Sarting anak, tamang ano niya pa iti marami ko king galo ko. Makaungat ka tapod no ti bagak. Agsisirip. Anya laki din. Agbaliw ka kaminan. Anya. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kami, itingkay, Panang Tarabay. Anya Laki din! Ay, February manan. Bulan manan, dagiti adakaayan ayat na. Ha? Ululitak bulan, dagiti adakaayan ayat na. Nita! Saan akaraman, dagiti awan boyfriend, wano girlfriend na dita. Kang runaan na, saan akaraman, dagiti baak. Si kakit di matanton niya. Makasao ka man. Katpod daw mo ti bagbagak saan aya. Ala, wala no isuti ko na. Anya ko ma. Saan kumat nga ipatay ti kaawan kayan ayat ko. Whatever. Sakit lang ang iti ulo dagiti lalaki anya. Oy, saan niya amin anya? No para kan ka kat sakit ti ulo dagiti lalaki. Saan kanya? Anya? Nakunak dayta, kaput adda nilando kaayan ayat ko. Faithful kanya. Maawatam. What? Oh, apa kasta di lang ang bird? Madilang arutin dal aldaw ko. Karkarwam pa ilang mat. Berta ko ng kanyak san abert. Ah? Winggayam. Ala, bertalatan man. Oh, apa nga ro ta kasta ti lang ang? Siguro, adaman ang nakaapam anya. Ay, dayjay man nga Antonia, makabuisit talaga. Ha? Kaano pa ay nagbalin na nasaya dahil diyang Antonia? Kat kanayon mo't makabwisit. Anya kami timbaga naking kaayang. Naku nanakit din, nga itaka no abulan di February, kat bulan laeng, dagita adakayan ayat na. Nukastasan mo abulan. Nalagip ko manen, di palang lukloko ni Andrew, iti kanyak, beshi. Lipato mo naman dahil diyang Andrew. Hindi siya kawalan, no? Dayjay tumat ngaming Antonia, tilay bagpagana. Kapulang at tatada boyfriend na, kas tiyayan di palang sasauna.
Ala, bayam ka dilatan. Apo, uray pa ibaga na ati bulan ti February. Kat para lang ka na kita the boyfriend na. Ipatay taya. Saan mat? Keep shining, beshi. Na. Amom, kaslata kaktus napintas. Uray awan si bugta. Napintas na lata. Nabasa. Kumpara ka na Antonia nga the boyfriend na. Ay na, nakamagmagamot itsura na. Ay nalaki din. Lando, ang mga nawan dita panunot mo ipalagip ko laang nga umadanin ti Valentine's Day. Ha? Ang mga no adamot plano, amang ipasyal kanya. Pangipasyara ngay, kumaking ka. Sa dino, yate kaya mapapanan. Sa lutsodan nak, nung sa dino ti kahit ko apapanan? Ay, kuwan na. Ang mga ngamin na saan mo man na kayat mo siyak ti mangisurap. Nasaya at mat-ana kasta ti panunot mo. Kaya't ko apapanan, kat ijay bahay na ba to? Ijay laon yun ngay. Ay, jay sinan... Ay, Di ka nagkadkad ta sinaludsod mo no sa dino ti kahit ko apapanan. ala, mapanta ka raw dintong Valentine's Day. Nakaragrag sa unay tinay tang imbagam Lando. Isa ganak di papanta ijay. Nabayagan akayat ko ti agpasyar ijay. Ay na! Nakaragrag sakak at talaga! Day, magkabayan to niya. Bigbigat ang nakaragragsak ka. Ha? Ay, katuan Auntie Minda. Naragsak at talaga ti bigat ko. Ay kat, nasaya at kanino kasta. Naku na nga minilando akayan ayat ko. Amapan kami kano agpasyar ije bahay na bato into no may a Valentine's Day. Ha? Ay na, idi pa'y akayat ko ti mapan ijay. Kamaudyanan na ibaga na nga ipasyar nak ijay. Masigurado ka naragsak ti Valentine's Day. Ay na, makaparagsak ko naktumad. Kan kang runaan na, at dapay ka date ko. Ay katuan saan ka makarelate iti ibagbagak? Gaputa baak ka ngamin na bakit? Bimakit kayo abaak. Ew, Ania, hoy Antonia, dinakman baga ni ti kasta. Ay, tadangam ti panagsasaon ko naktumad. Ni, apay makaungot ka, katpudno mo ti bagbagak sana ya. Baak mo't talaga. Ulitak baak ka. Isunga awan ka Valentine's mo. Awan ka date mo. Nyalakit din. Ay, panawan nakta ang mga nasumip nga ti panagkitakan ka, Antonia. Nagalas sa talaga ti ugali da nga Antonia. Agasem man. No nangalaan na iti turid na ang ibagay iti kastaking ka. Makapakod-kod nga ron iti ulo na diya babae. Di ka pala tinumpay iti kanikit kan kanawan. Tapno agnakam ti awanan baing. Ay, maminsan pa'y talaga nga ibaga na kanyak ti kasjay. Tungpaak at talaga. Ay nawan, tapno agnakam. Kung namalan nakagugwapo ti boyfriend na. Nakangingisit mo ni Landong. Agkalkalyo pa ti siko na. Agrangyat pa ti saka na. Ay apo, yumukod. Isumat. Kaslabi na ti tipor. Ije bantay. Iti kinangisit na. Ay, una yan. Di kaslabi natin ti puor na labas. Pudnomat. Ngam no agsasaunay yung Antonia. Kunam lalo kagwapuan ti boyfriend na. Nagturod pa yung mga ibaga kanya. Kasahan na kano ang makarelate iti ibagbaga na may papan iti Valentine's. Taba akak kano. Ay, ti awanan baeng. Indon maminsan nga ibaga na paiking katikas na. Pasubsubam, tapno agnakam. Ang lalaki din. Uy, Bert! Aday bagak Salbag ka man. Mamin ano kadipay nga ibakaken ka asan abert tinahagan ko. Berta! Kunak lang arutan. Anya lakit din aya. Nagadukat nga. Mala, Berta latang no, Berta! Anya tibagam aya. Ipakamuklaan kan ka, nag-date kami kinilando, iji bahay na ba to, intun umay a Valentine's Day? Anya?
Day tati ibagam kanya? Katuan, katsikangay, ada kadimat kadate mo? Hoy! Anya ko ti bibiyang mo noon kadit ko, saan kumat nga ipatay? Kunamladay ta, tawan ngamin mangayatkan ka. Anya? Katuan mat, naimbag pa'y kanyak, tadalata ni Lando a faithful, loyal kanyak. Agraraman. Loyal no loyal. Awan bibiyang ko. Nakangis-ngisit mit larot. Anya laki din. Kasjay man Antonia. Uray saan mo asaludsudan kit ibagbagana. Wan nga ron, saan kumata salsaludsudan no papananda kinilando inton Valentine's Day ngam ibagbagahanakit din. Ay na, nagala si boyfriend na. Din sa magbrabras. Makapuling ti dikki na. Kapansin masyado. Nako, naimbag ko mga rudmet no gwapo ti pampanakal na ang boyfriend na. Ngam saan met? Nagtangkan mo tingisit na. Iso pa ya. Kaslasong road. Nakauy-uyaw tayo diyang Antonia. Adan tula taal daw namat Ay, wala. Apay ka na yung latan nga iso te aguy-uyaw. Ay, saan ko nga itulok? Adan tula tamaban ni itak a foreigner. Huyon to tayo diyang babae. Sika talaga. Kita niya nga ti pagapan mo no bilang lang ija foreigner. Ay, saan na masapol ti pagapanan niya? Umanayin day ti baniit ko, beshi. Anya laki din. Nagsapa ka mo tin. Nakarengan to niya. Mapana kaya istor nila kay Punsyo. Ha? Nakman gumatang, barang adala ko na akartib. Apay ti karatay. Si kakit dimat, apay, nalipatan ma Valentine's Day inton bigatan. Ha? Ayaw kaya man niya. Oh, ang mga nalipatan ti promise mo kanyak, ang mapantag pa siya iji bahay na ba to? Apay malipata kaya. Mapantaman. Inak gumatang iti kartib, tapukisak man mo ti kakaisunakwat. Nasamsamag ngaminan kat, sapay Valentine's Day inton bigat. Ungag pa isa, nagsamudyo. Kin apay masapol pa ya. Pukisap. Katuan alangan mat, jaklaki ti itulok nga Valentine's Day ta nakasamsamak. Iso apuki saklando. Anyat katangam, Antonia. Gumatak man iti kartib tata. Ha? Ano mga itikartib? Apay nalipatan nyo a Valentine's Day inton bigat? Ha? Ngam sa bagay, may sa kayo mo't alim makay abaak. Yeah. Iso asaan kayo ang makarelate. Ay, si kakit di mo't Antonia. Tila sasawbat. Ay na, pudno ti bagbagak tata. Anya lakit din. Mala, lakwan na ko na iti kartib tapag focus ko dito yung Chinese petchay ko. Chinese petchay? Kita, saan nyo ang muda kita? Ta saan nyo ang napadasan? Bak kayo nga rutya. Ala, aman na dito kartibon taagtalaw ka. Anya? Tila malawlawat mo. Salbag ka. Nagsapat talang harudan, ngam di ka pa'y saludsodan no anok na ito'y kartib mat. Ani ngam sa bagay, saan ka ngamin ang makarelate ako nak? Gaputa na baakan ka. Awan boyfriend mo, awan ka date mo inton bigat. Hay, aday ta ka man nakon kat. Mangdadal ka talaga iti bigat. Nagado ngamin ang mabalin ko ang masabat, si kapay laang. Makarunod ka talaga kanyak. Gaputa pudno ti bagbagak. Nabaakan ka balasang. Siguro, awan ti mayat ang mangaram kan ka. Gapo nga tatakwa. Ay, sumardang ka. Anyways, Valentine's Day inton bigat. Isung agpukisak. Aniya, pukisak man na ito Chinese petchay ko. Tapno maragsakan mo't anilando may loves aka Valentine's ko. Apa, isalsalod-sodok ayat ibagbagam. Saan magkit di? Just sharing. Ngam sa bagay, kas itinakunak, talaga saan ka ang makarelate, gaputa baak ka.
Ul-ulitak gapo tabaak ka. Ay, di ta ka manlangan. Bye! Ay, anda ako niti banyo. Pukisak man kit di tani. Kasam-sama. Ang mga noon niya pa ti maibaga ni Lando. Ay, anay ko! Lando! Nay! Nakukuha mo, nakakayang kamay! Abay! Lando! Nakapukisak yung nakartip ko matan! Natipigan ni ti mati ti mani-manikam! Anya! Unay! Tama na! Nagsakit na talaga! Unay mo titsuraan napisi mo tay. Tugong ko naman. Nagkunang kami nakartip to. Saram ka mabalim mo tisibar. Sumot yung tala ko na! Nagsakit lang daw! Kasunod ti Valentine's Day na nakastal! Sa pinaganglamyaw. Nakartip ko matan! Kunak na buwak ti nakartip ko ti mani-manik magayaman! Una yan! Unay ay, hindi ka to pala pinag-umasag guys. Awanan! Kunak lagi din makapag-date tayo ta Valentine's! Kamsaan magayam! Salpag kita! Kanya rin yun. Sanda na makapasyar at akasta mo tinarami mo. Ayun na ati kastoy! Unay nung rin kumama no. Nagusar ka ti kwa. Sipa. Nagano kami ti mabalim mo nga usar ay. Kartip pala mo ta nakatatarang. Nya nga ita. Natipingan lang aroon. Taman ni manay. Awanan ti Valentine's Day ta! Imbes ka at data jingag paspasyar! At data ni ti unag ti balay! Sa lang na makita. Pukisam to pa ilang kami may. Ay nakababayin ka nakitikin ang kantsawa mabaa. Kas kadawang kadig na dita nga ibagbaram. Anya? Kailangan di may bagada. Namamanda na kartip mo ti manimanay. Tiping lang aro. Unay mo. Nalaki di. Nya itsurahan na data diwi. Oh. Ay napaw! Gungunam! Gungunam tumanan inton maramdama. Agmalam kan mabigatan. Oh, Beshi. Ha? Nakadkadlaw man nga dakarod mo Apay, Beshi? Saan mo ka di pa yan nadamag din na pasama kina Antonia paramag anauyaw anagalas ti ugali na? Ha? Saan pa'y Beshi? Sa sana mga minachismosa akas king na. Apay aya? Ket no nakartip na ti mani-mani na iti kalman. Ha? What? Wen, Beshi? Gunggunana ko nga ron. Nakaamuan mo Beshi. Nakita? Inchismis man ni Maricel kanyak. Iso nga ron nagkatawa kami. Tanak ko na anatipingan ka no. Kina pala nakatiping na. Diyan mo. Ayun na yan. Apay anatipingan ka na. Di pala nakartip abuo. Kumangarod Tapno adagong gunana anak uyaw. Kaya nagapgasang nga Ay, awan nga ron. Saan na natuloy ti Valentine's Day? Da kanilando, anak ang ngisit. Tanakartib na mag-aam ti mani-manina. Ay, laki din. Ay, Antonia! Nadamag ko nakartib mo ka no ti mani-manin. Anya? Tima ko nakalaang kahit gunggunam. Ganabam ti kinamanaguyaw mo kada kaming awan boyfriend na. Nakartib mo ka no? Iso natipingan. Di pala nakartib abuo. Tapnawanan na bate. Kasi man ilando. Pangikugso. Maya po. Si kakit di mo't. Idadanas nak mo't. Kaya bag ano mabalin pa may Scotch tipan. Ay talaga. Nauyaw ka nga mingkat. Gapulaan tada ka Valentine's mo. Aguyaw ka iti awan boyfriend na. Kas kada baak ababakat. Kan lalakay dita. Anya nga ita, imbagi soda ata buo pa Nya. Sa anak mo nga naguyaw. When tawanan tapa, ay apo, nabawasanan. Nakartib mo lang arod. Ngam no sana napasamak na ita, malamang sa malamang, aramang, napapga, daging ga ita, kitaguyaw kalata. Oh, anya. Anya? Sapay lang ko matain ton sumaron, no? Kit makartib mo abo, Nya laki din. Kasi pa nilando, umay kanya kon.
Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayo, Anyalaki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anyalaki din! Ay, unay na iti kastoy. Bigbigan nga agsinsinay ka, Pering. As ino ngay mo, tisan nga agsinnaay. Itangal daw ti panagbayad ta iti lending. Ne, apay nagparikot ka. Kat intad ko man kang kaidi na minsan nga aldaw ti pagbayad mo kumayta. At ang aron ng usarak! Nyalakit din na ya. Amin tumat kat sa lunsudam. Anya? Naimbag kumamot na nagdakkel agad at inyawat mo kanyak ngum saan mat. Umanay lang nga pagbayad. Salbag. Naku, saramaya. Nita sa lunsudam pa talaga. Pangasiman guryo, pumanaw ka dito isang wanak. Basibasan ka talaga na eh. Ay, makamu ka man langin ti biyag mo. Talaga makamuak, tawan sirsirbem. Awan maitultulong mo. Ay, salbag ka. Panaw! Odya, umusag ka man rin kanyak, Pering. Wan ko matata, uray 2,000 laeng. Pangalaak mo, hindi kastagat. Ngay pautang ko ka. Malamot na tata. Pangasiyo, awan ngamin pagbayad ko itilinding ko ita. Anya? Amuyo matan, no sa anak nga agbayad, ang mga noomay tayo balay. Ay, napiapay no balay ti papananda. Saan kat nga trabaho? Nakababain lakit di ka dagiti ka trabaho ah. Awan mo't nga rin maipautang ko ka. Awan mo't ngamin, nanti sa baling amok kapag utangak tatang. Alamot tan ah. Mala, pautangan ka. Ay ng pang-aasam, tagbayad ka. Kan kang runada. Saan amabaya ka? Awan igatang ko itila ko. Won tata, promise. Umadani matlaang nanti pa nagrenyok itilinding ko amay sa. Iso amabayadan kay itong matlaang. Nasaya at no kasta. Ala, mabit lang. Manulaang dahito nabulod ko iti dahi alakay. Pagbayad ko dahito 800 iti lending ko. Adamot mabati awan to. Ay, nagadaw mo din ang kwartayo, mami. Ikanak man mo iti balon ko ama pa nag-eskwela. Anya abalon man nga ibagbagam. Nangankan, iso asaanan ang masapod nga adda ti balon mo. Mami, sige mo na. Nita, ipilit na. Kaya't mun samot manan nga agbautak ah. Saan nga rodan? Uray saan na ko naikan? Mala, inakon di pagadalan. Malaing kan, awan maitad ko kan ka. Dumawat ka iti amam no iso. Ne, ano mo dito yung naluto ngayon na po'y bakit? At dapay sida. Apay, saan ka kading agbalong? Saanan? Kat, anya nga iti pangaldaw kung saan ka agbalon. Apay ngamin asikat ti agparikot. Apay si kaya ti mabising? Apo, manakibiyang ka unay guryo. Oray nagmayat ti pa nagsaludsod, madilatta ti sungbat mo, salbag kidi. Apay ngamin aya apagparikotam ti kanak inton aldaw. Kat adamot igatang ko, mga anak ton ay jirwar. Anya, mangan kay Jarwar. Idinto ta adu dayto naluto ang mabalin mumut abalonan. Unay kan, dayta ti bagbaken ka, di ka amot agtipid numaminsan. Amumot gayam, desi kan ti agtipid, kanam day talino tumiti limang aldaw. Paganayam tap numakunam at tipid. Ayan niya lakit din. Oh, pangaldawon mare. Apay san ka kadi amangan? Ha? Ay kwa, ingkay latamangan ije kusina no adabalon nyo. Ha? Si kangay, san ka kadi amangan?
Sa anak ngamin ang nagbalon, mare. Ngamin naklatan mga ijirwar inton madamdama. Ay, sana all, adala ta kwarta na pagkaan ijarwar. Siyempre apay por. Sana all talaga, mare. Apay awan ka duam amangan. Ayabam ani Bert apada mabakla. Sigurado ang nagbalon dayjay. Nagpapada kayo nga awan pagkakan na ijirwar kat. Ay, nalabos kamot, mare. Katwan mat, tunggal makitak ti balon na asidaan kat tuyo kas kada fresh a kamatis. Jak pa'y makita mapan mga ijirwar. Ay, unay kan. Di ka agyaman. No, da kwarta mapagkaan mo ijarwar. Sana kastamot, amare. Anya laki di. Nauyaw ka mat. Among beshi, iti dayto nga edad kon. Nilang pering tinamamok a feeling sosyal, ito'y trabaho tayo. Ha? Ay, wan. Oray siyak mat besi. Iso lang tinamamok ka feeling sosyal kan feeling mayaman. Piling mayaman nga dumot tinakag-utangan na, salbag. Ha? Anya tikat mo asawan? Amok tay bagbagamot lang di kiti nakag-utangan na. Amok ni tatakulas, takanayon amapan ija balay mino kas diyang awan aramidan na. Agis istoryada kininanang. Ew, nakakahiya naman yan. Aging mabaknang dito trabaho, nga madugayam ti utang na. Nakababay na talaga. Talaga, Beshi. Agim babak nang ditoy. Ngam ti anak na. No dumawat la ka no iti balon na amapan ag-eskwela. Bugkawan na pa'y. Ngam na da dito trabaho. Man-mano ang makita tayong agbalon. Takanayon mo't amangan ni Jerwar. Ay, at nalang arod nga iparang arod kwartan na. Diyos mio marimar. No siya klamay sa Beshi. Awan mo't magunuti kasi yung aramid. Awan mo't dakes na no agbalon kat mga dito kusina. Makatipid pa no bilang laang, di ba? Ay na, feeling mayaman nga, di ba? Kitaan, kat tunggal mga ni Jerwar, kat ag-selfie. Sana ipost iti Facebook. Makita mo't iti katrabahuan tayo at duma. Sada i-comment. Ngayon bagpay ni Piring, tamakapangan itik lang sa panganan. Hay! Anya laki din. Feeling! Nagbalon kayo ka di, Bertakan bakla? Ha? Uwan, nagbalon kami Apay ka di. Ilibre na kam ka di, iti Lance. Wana, intayo mga ni Jollibee. Ay, bongga! Sana wala talaga. Ado ti kwartana. Saan mat? Adala umdas mat angay kakantayo. Anya lakit din. Bilibak man na talaga ken ka, Piring. Kasla saan ka mo awanan ti kwarta? Kalahin na tang adda kwarta. Siyempre Ay na, sana all. Naya nakabak na. Siyak nga mi, kanaya nakaklangan ako rapa, imi. Anya? Sika talaga. Adala ta maibagam. Nya lakit din. Oray saan nyo nakananda kita balon nyo. Amok mo't lang atoyo kas kada fresh akamatis ti balbalon nyo. What? Ala, intayon, mga ni Jollibee. Among Beshi, no siya klamay sa. Diyan ka balanday jar aramido na Piring. Ha? What do you mean, Bishi? Kunak ano talutoy lang libre na Jollibee. Ngam saan nagayam? Talagang inayaban na pa, hindi duma akatrabahuan tayo. Wan nga rod, Bishi. Uray sakit nas dawak mo. Ay, datanto pa yung awan asawa kan anak na. Katkas lang kurang pa iti masusweldo tayo iti kinsinas katapusan. Ay na, wan nga rod. Ngam ni Pering, at sa awakin anak na. Kasla ka na yung naglaplapusanan. Sapay lang kuma, tas saan na nagtao dito utang na iti iliblibre na katatayo. Ay na, kasla pag-ayat na lang mo, mapaprisar nga doon ti kwartana. Asaan na mauawan na? Feeling sosyal na talaga. No siya kalamay sa. Anyaga po nga ilibre dagiti katrabahuan o awan mo ti umda sa kwarta. Naskan pa yung umutang tapno lang agpamarang abak nang. Ew! Iyo nga talaga. Never kong aramidan, di kas iti aramidan na.
Santa mga ugali ti ag please iti katrabahuan tapno lang ag parang abak na. Andiyan laki din. Hey, nagbagлагit din, ta nagsabat ta, piling. Ha? Adyang, kasanubat tanti inutang mo kanyak adus mi. Kung naklakit din, no idi namin sa paalawas ti panagbayad mo. Ngam aging gaitakit, awan pa ba? Tata, sa anak pa yung amin anak ka rin yung itilending ko. Adyang, Ang mga numabalin apakiura yung biitan, tata. Sigurado, itaalawas kat mabalin ako nga agrenyo. ay, litat ibagbagag kang gagad. Naasyanak ka idi imbay ka imutang. Iso ang pinautangan ka. Ngam ita, awan lagan. Tata, Naimbag kumamit. No umay ka ijabalay ang makisarita ka niya. Ngam saan man? Kas kalabatan ayok amahanahante. ni tata mo. Katuan mo. Labag ko. Asaan lang asyak tinakautangan. Adumat kayam. Malaksin pa itilinding mo nga adu. Ha? Ngam no pagkasta. Ay pangaasim. Taunam abayadan ti inutang mo kanyak. San amabalin na tangar arabida. Piling. Manganan bakit? Bakit? Manganan. Apa ela? Saan kayo ang makapangan mo awanak? Saan ko matawid ti kaldero Apay ay napudot man ti ulom. Unay kan? Awan nga ron pagbayad ko iti utang ko. Nalakit din aya? Nakautangan manan aya. Kundi damag-damag, kunamot lano adamayawat mo pagbayad. Anya? Adda na utang ko a 2,000. Ngam ni, sa anak pa'y kalo mabalin nga agrenyo iti lending ko, tadakkel pa iti balance ko, ajak pa'y nabayadan. Kat, anya nga ro dita? Makitkitam lang nga ro doon nagparparikutak, salud-sudan pa ilaa. Nakautang kagaya mi ti 2,000. Ngam pulos mo't nga awan na ramanan mi iti anak ta. Ultimo si Dan lakuma, awan mo't. Ay, putno day ta, tata. Uray sa nga 10 pesos lang, nga balon ko. Awan pa'y tinted na, nakaung-ungot pa'y. Anya? Amoyo ta kayong agama? Awan maitultulong yung kanyak. Iso nga pang-asyo ta panawan nak ditoy. Ingkay ulat tanmangan. Apay, saan ka kadi asumrag? Saan ka mo pa nagtrabaho? Pang-aasi man guryo, saan nakakasarsarita? Anya, awanan ano saan ka asumrag bakit? O maduti kaltas mo no kastalan. Ay, anyat bibiyang mo aya. Di pa ilasi ka di maikaltas iti biyag ko, salbag kang asawa. Ni, napulot man ang ti ulo mabigbigat piring. Karain mo tinakasta. Kas kala mo tin tigre iti kasta alangam. Di nakasarsarita ko naktumot na eh. Anya, ay napiring aya. Iso akas taunay apo ti ulom. Tagparikot kay ta karagiti nakautangam salbag kamagit. Anya? Umutang kay tinagduduma alinding. Kas kadagduduma ta tao tapno lang iliblibrim kadagiti katrabawam. Ngamita, siyak tagparikot nga sawam. Nga ultimo siyak asaan mo't anairanod ka may ramraman. Ha? Ala, na dapat mabalin mo pagutangan. Umutang ka ba na yun? Sige, utang ka na. Aging gamay lumlum ka. Tinapatag kat maiparang mo iti katrabahuam abak nang ka. Anya lakit din dito nga ugalim, piring! Hello, Berta. Hello, Madam Pering. Oh, apay umawawag ka. By the way, I'm calling you. Tada bisitam dito ay. Ngamawan kamot nga minasimrak. Ha? Nagkaputa ka na iti may sa lending company. May sa kadagiti nakautang iti dakkelang katan. San ka kano anak kabaybayan? Anya? Kat asido pa nga itidagdumaan ang kasarita da? Asino ba'y kuma? Nakasarita dabay kitin ani manager Na ibagatan kan kuana ti may papan iti utang mo. Anya?
Ay na, nakababain lakit din. Anya laangan nga, di maibaga ni manager kanyak itaan na amuan na. Anya nga'y kumat-ekspektaram. Siyempre, nakababain ka di. As in, super nakababain. Hala, sumrag kayong tunbigat na kasaritam. Nakababain ka una yan. Hay, urayan nakakano amang ilibre manan itilansmin tunbigat. Bye! Anya? Abay, talagang awanan balak mo asumrag iti trabaho, pereng. Awanan, dito yaklatan baray. Ay, apo, sayang ti trabaho mi ti kastar aramidam. Di ka among aywanan. Di ka man suman na ogoryo. Paking tapak tangiwat mo takitaam. Makarengreng ka. Naimbag kumamot nung nag-resign ka. Sana kasta. Awol ka na. Anya? Nagbaling ka nga awol. Gapulahang iti bain. Kang gapulahang iti utang. Dayta ti maganab mo iti ka na feeling social mo. Nita suman na upay lang. Kat putno matag iti bagbak. Salaya. Nagkautang-utang ka iti nakadato. Lending kas kada agduduma ta tao. Ngam pulos mat nga awan na ipundar mo. Gaputan na panlang iti iliblibrem. Makunalaang abaknang ka. Anya nga'y kumati naganap mo. Awan mat. Naawanan ka pa iti trabaho. Kat ala, gusto na. Baliwam na tangaramid mo, pereng. Sikat nakababain. Anya lakit din. Bueno papagayam, ditan tinagkibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.